Ang Ginoo manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus maingon sa iyang mga tinun-an, nakadungog kamo nga giingon kaniadto, higugmaa ang imong mga higala ug dumti ang imong mga kaaway. Apan karon sultihan ko kamo, higugmaa ang inyong mga kaaway ug pagampo kamo alang sa mga tawo nga nagpasipala kaninyo, aron mahimo kamong mga anak sa inyong amahan nga atua sa langit. Kay siya sa walay pagpili nagpadanag sa iyang adlaw ug naghatag og ulan ngadto sa mga matarong ug sa mga makasasala. Nganong magpaabot man kamo nga mobalos kaninyo ang Dios kun kamo nahigugma lamang sa mga tawo nga nahigugma kaninyo. Bisan gani ang mga kubrador sa buhis nagbuhat man ni ana. Kun kamo makighimamat lamang sa inyong mga higala, unsa may nahimo ninyo nga labaw pa sa kasagaran. Bisan gani ang mga tao nga wala magtuo sa Dios nagbuhat man ni ana. Kinahanglan magmahingpit kamo, ingon nga hingpit ang inyong amahan nga atua sa langit. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daygon ikaw o Kristo. Sa atong unang pagbasa, labi na gyud sa atong tubag sa Salmo o sa iyang contents, niingon dinhi bulahan sila nga nagasunod sa balaod sa Ginoo. Diri sad sa unang pagbasa giklaro gyud pagsulti ni Moises nga kun magtuman mo sa balaod sa Ginoo, kamo maiyang katawhan ug himuon mo niyang bantugan labaw sa tanan. Tinuod ning gisaad sa Ginoo diri sa unang pagbasa o dili? Tinuod niya mautong nahimo silang bantugan kaayo nga nasod, hangtod nahimo na gid silang murag number 1 sa tibuok kalibutan, labi na gyud pag-abot gyud ni Hari David. Si David pag-abot na niya perti na gyung lig-una sa nasod sa Israel. Pero ni abot yung panahon nga nangabihag sila, hangtod gyud nga naulipon sila sa lain-laing mga nasod. Nganong nahitabo man to? Bawo mo ngano? Di man mo manubag. Siyempre, kay wag na sila mutuman sa mga sugo sa Ginoo. Nagsimba na sila sa mga Diyos-Diyos, daghan na kay silang mga idolatries, ilan nang gipang welcome ang mga pagano, kay daghan man silang nahimo ng kay ang kuan gud sa una ang ilang sukdanan nga ikaw gamhanan nga nasod kung mabuntog nimong imong mga kaaway, hangtod maulipo nimo ang mga kaaway. Mao to yung nahitabo nila, daghan kay silang mga nasod nga na buntog nya na nagpaulipo na nila. Siyempre nagka-mingle na ang mga religious beliefs o ang culture ay ilamang gi-compromise. Labi na pag-abot ni Hari Solomon, iya mang gi-compromise ang iyang Ginoo ngadtos mga Diyos-Diyos sa mga tao nga nasagol na sa ilang nasod. Labi na gyud ni King Solomon nga naa siya'y asawa nga mga pagano nga 300 kabuok. Nga ang iyang asawa nga kaning magtutuos Ginoo nga ilang mga kaliwat 700 kabuok. Perti daghana asawa atong Solomon, 1,000 kabuok. No? Mo na ug masantos to si King Solomon
patron sa mga bitay. Kay sunan nga ana. Nya anak to ni David. Pero anak sa tong David sa usa ka babae nga iyang gipangasawa nga minyo. Adi deo pato maminyo. Adi minyo siya niya iyang gipamabdusan kay naibog bang kay sa hari David, nakalitan siya sa kagwapa ba ni Batseba. Nakalitan siya sa kagwapa mao tong iyang na pamabdusan niya iya pag yung gipapatay ang bana aron mabiyuda si Batseba, maangko na niya maasawa. So nakasagid si David, anak to sa iyang pagpakasala niya. Namatay tong maguwang ni Solomon, pero kay gipakasla naman ni David, mura na magnaligal kay nabiyuda mas Batseba, pero ang nakapabiyuda ang kabuang sa ni David nga hari David nga iyang gipapatay ang bana dito sa panggubatan kadto si Uriah ana. So nagduwa ang sala ba, wala nang pagtuman sa Ginoo. Mao na nagsunod si Hari Solomon ni sobra siya sa pagpakasala. Maotong nalusno sila, nahimo ng ulipon, hangtod karon wa na sila yuta. Sige pagana sila gubat karon sa Israel, gaunay na lang sila gubat, siging claim anang ilang yuta. Kay lagi gikan paguna sa una, karon sige gid silang gubat. Wa na gi kalinaw. Mulinaw lang kadiyot, gubat na sad. Ako gamay pagod ko, kadungog na ko anang gubat nila. Kadungog na mo ana, tong gamay pa mo. Mga matay na lang mo, naalagya po na. Ako hapit na ko mamatay, naalagya po. Nga naman na, kay ang kuwang kay wa na mosunod sa sugo sa Ginoo. Nakaron pag abot ng Kristo, ingon siya, kani nagisugo nga makapahimo ninyong bantugan og labaw sa tanan. Unsa may sugo niya sa tong ebanghelyo? Higugmaa ang imong kaaway. Kana na gyud mo final nga sugo. Kinsa ninyo dinhi ang mosunod ni ana, tasa ka ba? Ang wa mo pataas, padong na mo mabihag, maulipon mo. Bitaw, kinsa may mga tao nga gitawag na to free, kana bang doon na tinuod nga freedom ang nahigugma. Love is always free. And love sets free the beloved. Waman mo kasabot ato, atong binisayon ha. Kahit ako, mas ako kasabot kayo. Ang gugma, kanunay gawasnon, ug maghatag og kagawasan sa iyang gihigugma. Na siya. Ganahan mo anang gugma ha. Oy, mga possessive kay mustanan. Sigig pangangkon, halad, binungulay gyud to the max, binungulay to the max. Hasta mga managsuon, ligas lang gamay, anang yuta, ligas lang, hasta gani sa pag-atiman sa mga ginikanan, mag-ampa-ampa na. Nganong ako malay sigig atiman dire? Kamu, unsa man yung gibuhat niya? Nadayon. Hantod pang ginikanan, ipasapasa na lang ang paralyzed nga ginikanan, ipasapasa, adto na sa dito, adto na sa spikas, adto na sa spikas. No, ibutang na lang nag-care home, ato na lang ang tabang agbayad. Nabutang na sa care home. Ikaw lagi, imo rong buwan na, ikay mo bayad. Ano man ka mo bayad? Pautang nga sa ako, kaya wako'y kwarta. Bayad ha, bayad sa utang ha. So man mo bayad, gabinungulay, hantod na lang, namatay ilang ginikanan, gabinungulay lang yapon, ikaw kay batasan sa saan kang mutabang kag bayad, wa ka mo bayad, laog kay kastanan, daghan ta kag kwartang panuwaya ka. Dayon. Nya mingon sa tungkol sa, ikaw, hantod na lang yun, away. No, wa na mahitabo sa inyong kaliwat. Naamo gina sa inyong pamilya. So good gani, gagmay pa, mag-ampa-ampa naman. Tinuod ba ang gingon ni Kristo nga kung mosunod mo sa akong mga balaod, mahimo mong bantugan o labaw sa tanan? Tinuod ba? Ako, maingon dyan kong tinuod. Nga naman, si Mother Teresa,
si St. Francis of Assisi, si San Roque, o uban pang mga santos, San Isidro Labrador. Nisunod gid sila sa Ginoo. Ang resulta, tibuok kalibutan nagdaig nila. Na-enthrone man sila as mga santo. San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz. Naigo yun nga, tinuod yun kayo. Ilingi ana imong tupad. Masig natuog na. Ing na, musunod ka ni Jesus. Okay. Tanawa, di ba, naagiwa mulingi. Kana sila, mga yawan-on na. Niya nga nung nayawan-on man, sunod ka. Tagkaan ni mo gugma ng animal diya. Kana mga magsigpangaway, kanang sigig marites, kanang sige og panglibak, kanang sigig daog-daog na to, imo na higugmaon, buang ka diha. Kana. At tanawa, ang mga naong ana, di ba, murag yawa. Niya, unsa may mahitabo? Awa na, dili na ka mulabaw sa tanan, wala na kay kagawasan, maulipon ka sa imong sala. Nga unsa may timaan nga ulipon, di na ka relax nga maglihok-lihok. Tanawa ng tao nga naay gidumtan sa silingan, muagi pa na siya dito, di na siya free nga muagi dito. Di og muagi masad siya kay way laing agianan, di sa na siya free nga maglingi-lingi, mutikig ng iyang liog kung di ang balay dire. Ang balay ba siyang silingan dia dire, ari na magtan-aw dire, igagi, ari ra na magtan-aw. Mura bag na stiff-necked, no? Di na siya free nga mulihok. Labaw sa tanan, di na siya free nga mo smile. Bisag ani sa simbahan, labi ni atbang niya lingkod ang katong iyang gikalagutan. Bisan pag-unsaog, ingos pari maghigugma ay ta, hasta gani pag-ingon, pakita ang panag-inig sa unay, maglisod na siya glingi dito dapita. Nawa ang freedom. Unya kay ato man ang inherent need ang freedom. Mo nang wa na ilami ang kinabuhi. Unya igwa na ilami is kinabuhi, ang uban maghikog, ang uban magdepresyon, anak dayon nga inom dayeg tambal, nga mangayo paspari usahay. Ito pa pader sa akong maintenance. Nganong nag-maintenance man kaani? Pader, di ko katog yun, anak. Mo nang lain na gini akong lawas. Klaro kayo ay na kay mga gidumtan. Wa pader wa ay pamakak biya na kay gidumtan. Ana bitaw nga kung bana pader ba akong ex, XX. Anong na-ex mo na imong bana? Sa animal kay pader nangabit man. Nga sa nimo pader nga tuwa naman nagpuyo sa kabit. Ako na yung nag-antos na imong anak pader. Pasagdan lang ko. Muna tigit madawat pader. Di madawat. Hala sige karon. Sugdi karon og usab imong gugma. Saman, dawatan na ng imong bana. Ay na nag-ing ng ex. Ilisi nag-check. Di ba? Ay ka ng ex, zero man na, wrong man na, ilisig check. Ing na ako gining bana. To alang nagpuyo sa silingan. Pero ako ng bana. Di ba ma-relax din ka? Inigagi nimo sa silingan, nag-inagbayay sila, naghinungitay pag dito sa may kanang ilang biranda. Maingon din ka, wow, nice kayo na. Igbalik nimo, magpalit dayon kag Jollibee, isa pang snacks. Yun pala tagaan. Oy, upay siguro mangaon pa mo dito kana bitang spaghetti nga usa ka kanang usa na asa na kanang dako ba nga sharing day mo ana nga to kamon tulo dito na mo sa biranda sige na mo ka dito hungitan pa nimo sa imong ang kanang kutsara imong bana no nya ang kuan ang kabit mo imupahi diri sa masami indot no mabuhat mo ana. Mo na maghatag ni mog freedom. Free ka nga makig-istorya ni bisan kinsa, free ka nga molingkod og tupad ni bisan kinsa, free ka nga moagi, free pagyud imong heart na ay peace, na ay happiness, na ay contentment. Anyway, ang judgment iya mas Ginoo. Iya. Ang importante na atay freedom. Ano ba inana? Mo na makapahimo na tong great persons, labaw sa tanan. Kanabitang magpabuto ta dinhi o kana mga sana kanang fireworks.
Na magi fireworks, mga kwitis ba nga imbis mo lupad nga to musarap na noon kapila na ta na din hapit ang mga igo. Di man siya free nga mulupad. Nga naman, ambot lang basig wa matimbang ang iyang kuan. Musarap pa noon adto pa mubuto sa ilawom sa balay. Puga. Maghatag lang noon og kahasol. Pero kanang mga fireworks nga kuan gyud kayo kanang nga bang mahalon sa noon na mga mahalon ba timing ginasta ang iyang binutuhan na nindot kay tanan magsigod og wow kay nga naman free man kay siya ngatong mubuto kay mingsunod man gyud sa lagda wa man magsupak-supak mao na sad ang atong kinabuhi ang atong nagbigil dinhi sa Alliance of Two Hearts. Congratulations kay free ra gyud mo nga dili matog no. Wa ana karon tanawa di ba dili na mo free nga mulingkod kay mo duka dahil mo ana. Pero free sad mo nga matog panahos walis pare. Kaya nga naman mo na nahigog maman mo aning atong gadiring inyo maganing givigilan inyo pa ba free gyud. Tanawa iguli sa inyo, di ba? Free sad mong matog. Rigid mo, tandugon. Siya, ni vigil ra ba na ay nagtanduga. Di na mo katrabaho. Mataktak din mo sa trabaho. Kataktak na ninyo, free ra sad mong maglakaw-lakaw sa daan. Nga wa na'y trabaho. Di ba? Nga naman, the Lord sets your life free. Tanawa sila si Lorenzo Ruiz, free kaayo nga nagpalansa, nagpabitay dito sa Japan. Si Kristo, free rasad nga nagpalansang sa cross. Gani, gisigihan na natog handom karon kay niya naman ta sa Lenten season. Muna, bulahan gyud sila nga nagsunod sa balaod sa Ginoo. Pero ang nindot nga balaod sa Ginoo, aron mahimutang perfect, matud pa ni Kristo, you must be perfect as your heavenly Father is perfect. Kinahanglan magmahingpit kamo ingon nga hingpit ang inyong amahan nga atuwa sa langit unsa may hingpit yun nga kinabuhi kana gyung kinabuhi sa gugma labi na gyud ang paghigugma sa kaaway manindog na ta.